Mayson mayong adlaw o welcome sa atong bag-ong edisyon, ang lawig sa katisismo. Hisgutan nato kung mayson ang paragraph 1471 to 79 nining Catechism of the Catholic Church o kini nagisgot bahin sa indulhensya. Ug unsa man kining indulhensya matud pa sa atong simbahan nga ang indulhensya mao ang pagwagtang o pagtangtang atubangan sa Dios sa kastigo temporal gumikan sa sala nga napasaylo na. Mayson ang natong masayran nga every sin committed against justice and truth requires reparation. Mo nga kinahanglan panghimayaran o kana unsaon pagpanghimayad kinahanglan nga makakuha kita og indulhensya. Ang mga matuhon ang Kristiyano kinsa mihimog pag-andam nga makadawat ubos sa pipila kag gilapid nga mga kondisyon pinaagi sa buhat sa simbahan nga ingon nga ministeryo sa pagpanubos. Moapod-apod o padapat sa uban ang otoridad sa mga bahandi sa pagpanghimayan ni Kristo ug sa mga santos. Nga tungod sa otoridad sa simbahan, di ang simbahan mopasaylo sa itong mga sala, apan motangtang o mopatangtang usab gini sa kastigo temporal kumikan sa sala nga nahimo. Maigsoon adunay duha kamatang ang indulhensya o kini mo ang indulhensya parsyal ug ang indulhensya plenarya. Ang indulhensya parsyal o plenarya agad kung kini mutangtang sa bahin o sa tibok kastigo temporal gumikan sa sala. Ang mga tuohon mahimong makadawat o mga indulhensya alang sa ilang kaugalingon o mudapat kanila ngadto sa mga patay. So ang indulhensya dili lang alang sa atong kaugalingon kundi sa atong mga intensyones, mohimo kita og mga sakripisyo alang sa mga nangamatay. Ang mga nangamatay makadawat usab og indulhensya. Aron masabtan kini nga panudlo sa simbahan, ang pagbansay nining indulhensya kinahanglan nga masabtan nga ang sala adunay duha ka sangputanan. Ang grabe nga sala muhikaw kanato sa kayusa uban sa Dios. O busa mopahimo kanato nga dili takos sa kinabuhing dayon. Ang pagpahilayo gikan niini gitawag og walay katapusan nga silot kon eternal punishment. Sa laing bahin ang matag sala bisan binyal nagdala og dili makaayo nga pagkagapos ngadto sa mga binuhat. Nga kinahanglan putlion mamahimong dinhi sa kalibutan o tapos sa kamatayon diha sa kahimtang gitawag og purgatorio. Maigsoon kun ang atong mga pagpanghimayad sa atong mga sala dili gani mahingpit nining kalibutan na mao kini ang makababag nato nga dili kita makaditso sa himaya sa Dios. Mao nga kinahanglan atong pagpanghimayaran mao kung kini dili matapos nato pagpanghimayad dinhi sa kalibutan adto nato kinitiwason sa purgatorio. Una pa kita pasakon sa Dios diha sa himaya. Kini nga pagputli mo paningkawas sa tao gikan sa unsay gitawag og kastigo temporal. Kining duruha ka mga kastigo kinahanglan nga dili isipon sa usa ka tawo nga panimalus o gipahamtang sa Dios gikan sa gawas. Kun dili musunod gayud gikan sa kinaiya sa sala. So ang nakasala makadawat sa kastigo temporal. Tungod kay ang sala is a penalty itself. Ang pagbag-o nga nagikan sa mayniton nga gugma makapadangat sa hingpit nga pagputli sa makasasala. Pinaagi sa walay kastigo nga nahibilin. So kung ang usa ka makasasala anaan niya ang pagkamapailubon diya sa pagdawat sa mga sakripisyo penitensya. Ang makastigo temporal mamahimong wala na gayoy mahimilin diha kaniya. O siya takos nga makadawat sa himaya uban sa mga anghel sa Dios sa langit. Ang pagpasaylo sa sala o sa mga pagpanghiuli sa kiusahan uban sa Dios naglakip sa pagwagtang sa walay katapusan nga silo sa sala. Apan ang kastigo temporal magpabilin. Pasabot sa simbahan nga kung ang usa ka makasasala naghinulsol o mikumpisal sa iyang mga sala, ang sala nawagtang. Apan ang kastigo sa sala posible pa nga kini magpabilin. O gikinahanglan ang indulhensya ang pagtangtang niini. Ang Kristiyano kinahanglan nga malimbasog sa pagdawat niini nga kastigo temporal sa sala ingon nga grasya. Siya kinahanglan nga maningkamot pinaagi sa mga buhat sa kaluoy ug gugma. Ug usab pinaagi sa pag-ampo o sa lain-laing balansayon sa penitensya. Sa paghukas sa hingpit sa daang pagkatao ngadto sa pagsulob sa bag-ong pagkatao. Ang Kristiyano nga nangita sa pagputli sa iyang kaugalingon sa iyang mga sala o sa paghimog balaan uban sa abag sa grasya sa Dios wala siya mag-inusara. Ang kinabuhi o
ug ang mga tag-usa ka mga anak sa Dios gidugtong diha ni Kristo o pinaagi kang Kristo diha sa katingahan nga paagi ngadto sa kinabuhi ug uban sa mga Kristohanong kaigsuonan diha sa sobrenatural nga kayusa sa mistiko nga lawas ni Kristo. Sa ingon og diha sa usa ka mistikanhong persona. Mao kini ang gitawag sa simbahan og kambitan sa mga santos. Kay kita nga mga matuon din sa yuta, aduna kitay kadugtungan sa mga anghel mga santos dito sa langit. Mao nga ikinahanglan usab nga mangilaba kita sa mga santos. Diha sa kambitan sa mga santos, usa ka makanunayon og dugtong sa gugma nga nagalungtad tali sa matuohon nga nakaabot sa ilang langitnong puloy-anan. Kadtong nanghimayad pa sa ilang mga sala didto sa purgatorio ug kadtong nagpanaw pa dinhi sa kalibutan. Kipasabot nining mga katisismo sa paragraph 1475 ang simbahan nabahin sa tulo ug kini aduna gitawag og suffering church ug kana mao ang anaas purgatorio ug ang triumphant church ug kana mao tutong mga santos nga tuwa na sa langit ug kita nga naglawig pa gitawag og mga militante o militant church. Tali kaniya nausab ang naghingapin nga pagminaluay sa tanang mga maayong buhat. Niini nga kahibulungan nga pinagbaliway ang kabalaan sa usa makatabang uban og labaw kaayo sa kadaot nga mahimong ngadto sa uban sa sala sa usa. Sa laing bahin ang bahandi sa simbahan mao ang walay kinutuban nga bili nga dili gayod mahurot. Diin ang merito ni Kristo ana atubangan sa Dios sila gihalad aron ang tibuok katawhan mapalingkawas gikan sa sala o makaangkon sa kayusahan uban sa amahan diha ni Kristo. Ang manunubos mismo o sa iyang pagpanubos nagluntad o nagkuha sa ilang kahimuan. Kini nga bahandi naglakik usab sa mga pagampo o mga maayong buhat sa mga bulahang mahal nga berhen. Sila matuod nga dako o dili matukib o gani putli diha sa ilang bili at ubangan sa Dios. Niini nga bahandi usab ang mga pagampo o mga maayong buhat sa tanang mga santos, sa tanan nga nagsunod diha sa mga lakang ni Kristo. Ang Ginoo pinaagi sa iyang grasya mahimo sa ilang kinabuhi nga balaan o midala sa misyon nga gitugyan kanila sa amahan. Niining pagiha sila nakaangkon sa ilang kaugalingong kaluwasan o sa samang higayon mitampo sa pagluwas sa ilang mga kaigsunan diha sa kayusahan sa mistiko nga lawas sa atong Ginoo. Mao kini ang kayusahan sa mga santos. Dunay pagbinaluay, pagtinabangay. Dunay koneksyon sa matag usa kay diha sa simbahan ni Kristo usara kita kalawas. Apan ang usa kalawas adunay nagkalain-laing bahin. Busa adunay panagbinaluay alang sa kayuhan sa matag usa. Unsaon nato pag-angkon ang indulhensya gikan sa Dios pinaagi sa simbahan. Niya nga tumabasa sa maong katisismo sa paragraph 1478 giingon: ang indulhensya nga naangkon pinaagi sa simbahan kinsa tungod sa gahom sa pagkapos o pagbadbad nga gihatag kaniya ni Kristo Hesus mopataliwala pabor sa matag Kristiyanos o moabli alang kanila sa bahandi sa mga merito ni Kristo ug sa mga santos aron sa pagdawat gikan sa amahan sa kaluoy sa pagwagtang sa mga kastigo temporal tungod sa ilang mga sala. Busa ang simbahan dili lamang buot motabang niini nga mga Kristiyanos kundili usab moagda kanila ngadto sa mga buhat sa debosyon, penitensya o gugma. Tungod kay ang mga matuhon nga nangamatay ug karon gihinluan sakop usab sa samang kaambitan sa mga santos, usa ka paagi nga kita makatabang kanila mao ang pagdawat o mga indulhensya alang kanila aron nga ang mga kastigo temporal gumikan sa ilang mga sala mawagtang. Maigsoon mo kana ang ato ang pagpatinaw unsa kabililhon ang indulhensya diha sa atong simbahan. Dunay mga lagda, dunay mga sakripisyo, penitensya tulumanon mga pagampo nga gibutangan og indulhensya sa atong Santo Papa aron kung kini atong himuon makadawat kita ingon nga grasya aron kita dili mo hapit niya ng silot diha sa purgatorio. Hinuon makadawat kita diretso diha sa himaya sa Dios ug kana mao ang kambitan sa mga santos uban sa atong Ginoo. So maigsoon mao kana atong pagpaambit ang lawig sa katisismo ning atong bag-ong edisyon. Daghang salamat ug maayong adlaw.
Sa ngalan ng Samahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.